Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Jen, hingkod ang pangidaron. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga nahimuwag nako ug tuwa karon sa dili niya amahan. Aron niyo hisabtan, sugdon ko dihang 16 anyos pa lang ko nga namabdos sa mao kong anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Mabdos ka, Jen? Oh, Kuya Ricky. Kisa may amahan. Kay makatilaw siya nako. Ayan na lagi lapti ang ama ng ako anak, kuya. Pila na gani edad mo? 16 pa, kuya. Sus! Kung musulti ka lang unta kinsay amahan ana, pwede nato siyang makiha. Kay minor de edad ka pa man. Ayaw na lang lagi, kuya. Kay labayan ako siya. Unya kay di magkakasya, malubag ana. Kay nag-eskwela pa lagi siya, kuya. Makasaban unya ko no siya siyang mama ug papa kung mahibaw. Unya paundangon siya sa pag-eskwela. Ha, bida. Sulti pa lang unta ka? Kuya, unsaon man ako ini? Nga madlok man ko nilang mamang papang mauli ko. Kulatahon gyud ko ni papa ini, kuya. Adto na lang ka sa amo. Ha? Ako'y angko na nimong gisabak. Kuya. Oh, yan na ka sa amo. Ug napatuo na nato nga akong mga ginikanan nga ako'y nakapamabdos nimo. Unya, kuya. Ay, napagkuya-kuya na ako. May buong na sila ano, nagkuya ka nako. Nga ako may nakapamabdos nimo. Rick na lang o Ricky na lang. Unya, Rick. Ah, kana, kana. Gikan karon kay ang nahibaw-an nila ako'y nakapamabdos nimo. Ano lang ka sa amo? Kita na ang magpuyo. Unsa? Rick, unsa ang akong anak? Atong anak, Jen. O usa siya ka lalaki. Ha? Lipaya sa kong mamagpapa nga lalaki ang ilang apo. Oh, Ug wagi kasultihan nila sa tinuod ha. Nga dili tinuod nga akong amahan sa bata. Kita ra nahibaw ini ha. Rick. Timan eh. Gadako kayo kag utang kabubuton ako. Ako ang miluwas sa imong sitwasyon ug mibarog nga amahan sa imong anak. Ang pangayoon ko lang nimo nga wa ka gisultihan bahin sa sitwasyon sa bata. Ricky. Nadugay man noong kog uli. Nagkita pa man gud mi sa akong amiga. Abli palihog, Rick! Rick! Nganong miuli pa man ka? Ha? Dito kasi mo laki. Ngita kag batanon? Ha? Ah, agay! Ngita kag batanon? Ah, ako buhok, Rick! Agay! Layas na lang. Adto kasi mong laki. Wa ko'y laki, oy, nasayop! Ah, layas! Layas! Ah, Rick! Ah, agay! Oh, mulayas na ko! Sige! Ayaw lang kong dapate! Sakit ba kayo, ha? Kanunay lang nimong buhaton ako bisag way igong hinungdan. Oh, mulayas na lasad ko. Og dado na ako nga akong anak. O sige! Suwig na ang bata! Di ba patyon tika? Unsa? Nilayas ko kay mahadlok sad ko nga patuyon ko sa akong kaipon atong tungura. Apan wa gid ko kada sa akong anak tungod sa akong kahadlok. Wasad ko kahuna-una og dangop sa barangay itong higayuna kay wa pa sa lagi ko'y buot. 17 anyos pa ko adto, wa ko mahibaw sa angin akong buhaton. Unya, Ah, mudangop ta sa DSWD. Aron mabaw itang akong apo. Maayo ka pa. Masing masuko si Ricky. Ah, kabuang niya no. Ikaw ang may katungod sa bata kay ikaw inahan. Kuhaon ko ang akong apo. Bye. Base sa among pagtimbang-timbang kung asa mapunta ang kustodiyas bata. Pero pasiluan lang yun mi, Inday. Ang amahan sa bata ang mas may kapasidad sa pagbuhi sa bata. Unsa? Oy, tungod ba kay pobre me? Mindangop gani mi ninyo aron mabawi na mo ang akong apo. Ato na no mo pabor sa pikas. Unsa man nabayaran mo? Ay, wa bay amay gipaboran noy? Oh, Ang gilantaw namo mao ang kaayuhan sa bata ug ang iyang kaugmaon. 17 years old pa lang kining imong anak. Minor pa. Ug way trabaho. Pasag dilang una ninyo nga adtuon na ang bata sa iyang amahan kay may kaya man ang ilang pamilya. May kapasidad sila nga magkahatag sa panginahanglan sa bata. Oh, Pero oh, unsa din, ha? Mahimo bang magsulti una ta, Ricky? Oh. Usa pa may pakigsultihan mo nako. Ricky, nahibaw ka gyud nga dili nimo anak ang akong anak. Hilom! Ayaw gyud pagpakasayop og sultis tinuod, Jen. Kay tingalig mapatay ti ka. Ricky. Timan ina. Akong anak ang bata. Ug nagda siya sa akong apelyido. Maong ako na siyang anak. Ricky. Ug aron dili ta magkagubot, ayaw na lang supakap ang desisyon sa DSWD. Nga ari nako ang kustodiya sa imong anak. Kay dili ka kabuhi nini. Ricky. Usbon nako. Ayaw na paghuna-huna nga kuhaon mo ang imong anak. Kay ako na siyang anak. Nakasabot ka. Ginoo ko. 8 na katuig ang nakalabay ug 8 years old na karon ang akong anak. 8 katuig na sab kong naghandom nga mabalik pa kanako ang akong anak. Apan wa ko mahibaw kun unsaon, kay nahadlok sab ko sa bahad sa kanhi kong kaipon ug sa ilang pamilya nga patyon ko kun musuway ko og kuha sa akong anak. Kay dili magod ni ilang dugo ug nahibaw ang akong kaipon ini. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nahibaw ang akong kaipon nga dili niya anak ang akong anak. Matawag ba nga lehitimo siyang amahan sa bata? Kay pagkatao ini, iya manggipadasi ang apelyido. Ikaduha pangutana, husto ba ang DSWD sa ilang desisyon atong higayuna nga adto sa pamilya sa akong kaipon ang kustodiya sa akong anak? Kay minor de edad pa ko ug way trabaho ug sila ang may kaya? Ikatulo pangutana, 8 anyos na karon ang akong anak. Ug kami lang sa kanhi kong kaipon ang nahibaw nga dili gyud to niya anak bataa. Makuha ko ba ang akong anak? Unsay akong buhaton aron mabawi ko ang akong anak nila? Kay dili man gud to ilang dugo. Ikaupat og katapusang pangutana. Kung mabawi ko pa ang akong anak, pabayron ba ko nila sa 8 ka tuig nilang nagasto sa pagpadako sa akong anak? Unsa ba say akong buhaton nga gibaharan man ko sa akong kaipon kung musulti ko sa kamatuoran? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jen. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako gihapon sama sa mga niaging adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto legal. Of course, kanang mga personal nga mga problema, mga emotional problems, problema sa atoang kaugalingon, sa atoang banay, sa atoang pamilya, sa atoang mga igsuon, sa atoang asawa, atoang bana, sa atoang kapikas, no? Pwede gid gihapon na ninyo ipadala diri nato and ato ginang paningkamutan nga mahatagan og tambag ug tubag kanang inyong mga pangutana, no? And of course, magpasalamat ta sa padayon ninyo nga pagsubaybay, pagpaminaw, pag-tune in matag ingon arong orasa from Monday to Saturday. Maski asa mong dapita karon, nang hinaot ko nga you are safe and healthy and COVID-free. Of course, naa man sad tay mga suking tigpaminaw nga in town naa sa mga isolation center or nag-isolate tungod baron kay na-expose or nagka-COVID gyud. Maghinaot mi, manoy, manang, kuya, ate, nga you will be healed and be cured, no? 14 days ramang gyud na nga isolation. Inom lang gyud tag vitamins, magpahimsog, magpa-healthy, boost lang gyud atong immune system. Agwanta lang sa tagamay dinha sa isolation center, di mawagtangag pag-asa, no? Kay after 14 days, kung naa na tay antibodies, may sure na tag medical clearance, makabalik na gyud ta sa atuang trabaho. Unsaon taman nga naabtan man gyud ta sa sakit, ang importante kay naa ta sa isolation, dili na pud ta makatakod sad sa uban. So ayaw ka depressed, ayaw ka wagtang og pag-asa, and of course kanang mga naay kaila nga na COVID nya naayo na, reminder lang, di naman na sila makatakod. Do not discriminate. Kay wa ta kahibaw, simbako mahitabo na ninyo, di pod mo gusto nga kahadlukan mo sa mga tao. Di man gud ta angay mahadlok aning sakita. Ang atoa lang, magmatngon ta. Kay delikado man gyud ni siya nga sakit, makatakod ni siya, unya labaw nag low tag immune system, naa tay comorbidities, no? Mga existing nga mga sakit nga low ang atong immune system, delikado ug mamiligro pud ta, no? So magmatngon and mag face mask, face shield, hand wash lang yun ta pirmi. Daghan na gyud kayo tang mga stories and mga posts and mga kanang mga testimony nga magpamatuod nga dako kaayo og tabang ang kanang mag face mask, no? Unya ang face mask tabon sa ilong, tabon sa baba, di na headband ang face shield in town, ha? Tarungon na to og gamit. Tingalig mo gamit lang ta kay naa ang guard, inig kahuman tang-tang way gamit, no? Mubitaw nang gimando na kay para maprotektahan ang atoang isig katao ug ang atoang kaugalingon. So let's be responsible, okay? Accept we are not perfect. Nobody is. Bitaw, wag kang magpaka-perfect, friend. Kay nobody is perfect. Kitang tanan naa gyud tay apan. Kitang tanan naa tay mga problema sa kinabuhi. Kitang tanan dili gyud ta ingnon nga ngilngig na gyud kaayo nga wa gyud tay apan. Naa gyud tay mga imperfections tanan. So dawaton gyud na nato. Di pud ta mag-assume nga ngilngig na lang gyud ta. Nya wa na lang gyud makalabaw nato, di gyud pud na pwede. Gipadaang ato ang sa letter sender nato nga si Jen, di niya tinuod nga pangan, 25 years old. Ang iyahang suwat sa "Kini ang akong suliran" official writers page. Of course, reminder naa tay email address also nga suliran_612@yahoo.com or pwede po nato mapadala sa ato ang Facebook account nga kini ang akong nga Facebook account, yes, kaning official writers page nato, and pwede sad sa third floor. Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. 25 years old si Jen karon og namabdos diay ni siya katong 16 years old pa siya. Dili kapanubag ang amahan kay pareho man silang menor de edad. Sa kahadlok niya sa iyang ginikanan, didto siya sa iyahang amigo kato si Ricky. Og maoy ning angkon sa iyang gisabak, bilib sad ko. Nanganak siya og gipadala ang bata, no, sa apelyido ni Ricky. Og gibauran siya ni Ricky nga wa siya'y bisan usang sultihan bahin sa tinuod. Apan kadugayan nilang ipon, agoy nitgawas man pud ang tinuod batasan ni Ricky nga manapat. Maong nilayas siya, apan wa niya madala ang iyahang anak kay wala gihatag ni Ricky. Nidangop sila sa DSWD pero wa siya pabori sa DSWD nga mapunta sa iyaha ang kustudiya sa bata kay gawas nga menor de edad pa siya, wa pud kuno siya trabaho nga atong higayuna ug mas may kaya ang pamilya ni Ricky nga mubuhi sa bata. Kinsa kani nga DSWD sa kay murang di man kamao? Karon 8 years na ang bata, 8 years old, ug gusto na niyang kuhaon kay di man dugo sa kanhi niyang kaipon. Apan nahadlok man siya sa bahad ni Ricky nga patyon siya kung naa siya'y sultihan sa kamatuoran. Okay. Una niyang pangutana, nahibaw na ang ako ang kaipon. Kaybaw ako ang kaipon, nga di niya anak ang akong anak. Matawag ba nga lehitimo siyang amahan sa bata kay pagkatao ini niya, iya manggipada siyang apelido? Okay, ganahan lang kumusulti nimo, Jen, nga right from the start, sayop na gid ang imuhang gibuhat. Kay ang kanang mga items nga atong isuwat dinha sa birth certificate or any records sa local civil registrar, kinahanglan tinuod ug sakto ang mga detalye nga atong ibutang dinha. Pangan, kinsay amahan, kinsay mama, date of birth, naminyo ba, kay that is a public document. Unya, iniglagda nimo dinha, inigpirma nimo dinha. Nabi nakabutang dinha, I swear, nga ang kanitanang mga nakabutang diri, nakasuwat diri, tinuod ni. Otherwise, makiha kog perjury. Worst of all, naay kaso sa Revised Penal Code nga nagpunish og mupasakag kaso sa mga tao nga gi-fake or dili sakto ang mga detalyeng gibutang sa mga records dinha sa local civil registrar sama sa birth certificate. Ang kasong kriminal nga tawag ana, simulation of live birth. Nga imo mang gibutang, butangan nga siya'y papa maski dili. Sayop na kaayo right from the start, no? Nya, maingon ta, legitimate ba? Number one, wa man mo naminyo sa imong kaipon. Even if ang balaod will treat, no, ang kanang bata, kung unsay nakabutang dinha. Dili man po na nila uting kayon unsay tinuod. So, base sa records, illegitimate siya nga anak ni Ricky. Siya mo'y ilhon sa balaod nga anak ni Ricky tungod kay ang basihan sa pag-ila sa balaod kung kinsay papa aning bataa, whether legitimate or illegitimate, is ang pangan nga nakabutang didto sa birth certificate. No? So, under that, siya gid mo'y ilhon nga amahan unless atong ipausab ug musulti tas tinuod nga dili gyud ay siya tinuod nga papa ana ug di mao ang nakabutang sa birth certificate. Okay? Ikaduhang pangutana, husto ba ang DSWD sa ilahang desisyon? Adtong higayuna nga adto sa pamilya sa akong kaipon ang kustodiya sa akong anak kay menor de edad pa ug walay trabaho ug sila ang may kaya? Okay. Now, like I said, tungod kay wa pa man nato gipausab, no, o gipatangtang ang pangan ni Ricky as father. So siya mo'y ilhon sa gobyerno, siya'y ilhon sa balaod nga amahan kay ang basihan kung unsa may nakabutang sa birth certificate. So, ang akong gi-assume ani kay di man mo minyo, illegitimate ang bata. Ang balaod manggod klaro nga ang kustodiya sa usa ka illegitimate child adto man gyud na sa mama. Wa man gyud sa balaod nag-ingon nga kung ang papa mas may kaya, kung ang papa mas may grado, na ay trabaho, ang mama wala, adto mapunta ang kustodiya ngadto sa amahan or kung kinsay na ay kaya. Klaro gyud na kung illegitimate ang bata, adto ngadto sa mama. So wa ko kabalo nganong ang DSWD ang muhukom. Nga ang DSWD di man ni korte. No? Di man ni sila huwes, di ni sila judge, wa ni sila kapasidad nga magbuot ug modeklarar kung kang kinsa dapat naa ang kustodiya. Worst of all, ang DSWD way katungod nga musupak og dili motuman kung unsay nakasaad sa balaod. So naglibog ko kinsa ning taga DSWD inyong giduol nga mo'y nagmugna-mugdag, buot-buot ug himog desisyon nga adto ngadto sa imong kaipon, ngadto sa pamilya ni Ricky ang kustodiya sa bata. Ngano man di ay og naay kaya, mas maayo kung naa sila'y kaya kay para di ta magproblemag pangayog suporta. Dinha unta mo focus ang DSWD, adto ang kustodiya ngadto sa bata, ngadto nimo, ari ta maghisgot suporta, dapat mohatag mo'g ayuda. Naa man mo'y kaya, so wa mo'y rason nga hindi mo mohatag og suporta. Ganahan mo makakita sa bata, ah, sige, pwede mo bisita. Kay mao man na ang sakto. So naglibog ko nganong nagdesisyon-desisyon ning DSWD. No wa sila katungod, sayop pagyud sila. Ikatulong pangutana, 8 years old na ang ako ang anak karon ug kami lang sa kanhi kong kaipon ang nakahibaw nga di gyud to niya anak bataa. Makuha ko ba ang akong anak? Unsay akong buhaton aron mabawi ko ang akong anak nila? Kay di man to nila kadugo. Mo na na ron. Awahin ang pagbasol. Di lang pud ko ka-blame nimo kay 16 anyos man sad ka, wa pa gyud kay saktong pamuot ato, no, bata pa man gyud ang 16. You were not mature enough o wa pa pud ka kasabot sad sa possible consequences atong pagsuwat nimo, no, pag fill up nimo sa form sa local civil registrar. Pero di man sad na maoy basihan whether anak ba na nimo or tinuod ba na niyang kadugo or dili, no? Because like I said, ang balaod klaro, illegitimate child, ang kustodiya automatic ngadto gyud na sa mama. Now, to answer your question, mabawi ba nimo ang imong bata? Of course, pwede kaayo nimo gyud mabawi ang bata maski pag di na lang na nimo hilabtan ang issue kung ilaha ba ng imo ba ng anak or tinuod anak or dili. Kung mabawi ko pa ang akong anak, pabayron ba ko nila sa 8 ka tuig nilang nagasto sa pagpadako sa akong anak? Unsa may ako ang buhaton nga gibaharan man ko sa akong kaipon nga kung musulti ko sa kamatuoran? Of course, naara na nimo kung musulti kas tinuod or di. Kay whether musulti kas tinuod or dili, ang balaod naa man gyud dapig nimo isip inahan sa usa ka illegitimate child wherein the custody will always be with you ug pwede man gyud nimo mabakwi ang bata maski na ug di na lang gyud na nimo hilabtan kung kinsay tinuod nga papa or dili, kay tan-aw sad nako, pinangga man pod siguro ni Ricky kay ngano di gud niya ihatag, ug palangga pod sa side sad sa mama, so sa lolag lola, no, ang sa side pod ni Ricky sa papa. Naara gyud na nimo kung imo bang isulti ang tinuod or dili. Huna-huna ag tarong, no, or musulti kas tinuod pero di na lang nimo ipatangtang, di na lang nimo pailisan kay total gidawat man pud ka na sa pamilya ni Ricky nga iyaha or ilang anak ug makaayo ba pud na sa bata. Focus na lang for me ngadto sa pagkuha nimo sa bata kay even if di na nimo tandugon, no, ang kanang aspeto sa kamatuoran kung kinsay amahan, makuha man gyud nimo ang bata. Adtog abogado, ayaw na lang sa DSWD kay murag di man na sila dinha kamao. Wa ko nag-ingon tanang DSWD di kamao, ang katulang imong giduol, murag dili sakto ang iyahang pag-implementar sa balaod, no? Duol na lang og abogado kay para maoy mo tabang og husay nimo. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naa moy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gyapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe, mga suking tigpaminaw, ug maayong adlaw. Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga suking tigpaminaw, ning hanubanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista ang maghatag kinabuhi na akong kaagi. Ako si Steve. Sa dili ko masugdan sa pagsaysay kini akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, "In Your Eyes." RMN Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa daning iyang kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Compostela, Cebu, nga tumatatampo nagdasangan nga Steve. And the winner is Team Guapito! Yes! Kita ni dog! Yes! Yes! Thank you, thank you! Thank you! Pastilan ba eh? Ikaw na yung fans eh. Ayun, di ka sayo ba? Pawitan sa iyo na kini ko nga dunga-dunga ng mga chicks. Kay okay naman sila basta mauyab lang mo nila. Di ako believe no bay. Way kahadlok. Ako pa. Maakyan niya ka na, Steve. Dali, may importante tapang nagsultihan. Oh, ma. Unsa man na, ma? Nak, naunsa naman taon ka? Ayaw ko nagdungan-dungan na ng mga babae nimo, be. Ang uban nimong babae, naabot na diri sa bahay o pinangita nimo. Ha? Lingaw-lingaw ra na ako magud. Unsay lingaw-lingaw? Imo lang kalingawan ang mga babae? Uy, unsa may pagtuon nimo? Mga duwaan nga pwede ra nimong duwa-duwaan? Uy, huna-hunaa sad ko nun na dong, be. Babae sad baya ko dong. Gusto kag ingnon anaon ko ni papa nimo. Ha? Hinanaon ko. Dili gyud taw na mahitabo, no? Mahal kayo nako si mama nimo. Dili ko makahimo sa pagbinuang niya dong. Ay, nahibaw man ko ana ba. Pero ang ako lang unta ba. Ngaingon ana pud unta ka, dong Steve. Usara ka babae ang imong panggaon. Kasabot. Oo, ma. Oh, to di, ma. Kami may kadaog sa dance contest sa atong barangay. So, kami may padas Bohol. Aron magki-compete og sayaw dito. Uy, kamo ra mga batanon? Oh, dili mo eh. Kuan, na ang papa sa mong kauban. Siya mo ba na mo dito? Mao ba? Basta pag-amping lang jud nak ha. Og i-update in taon ko pirmi. Oh, ma. Mayo ginisugod sa mama nimo bay nga muuban ka dinhi sa Bohol. Ako manggiingnan nga natay kauban nga dako. Bisag wagod. Amawa gid mo bay. Abot ta. Dali, dali. Suod ko dire. Dayon mo sa gamay payag. Salamat, Kapitan. Salamat, Kap. Pa, ready ng snacks para nila. Ba? Doon. Bay bay. Nak. Diya. Gapahaw. Andamon sa dakong ilang hidaanan, ha? Ikaw sa ibahala nila, ha? Bibiya sila. Oo, sige pa. Bay bay bay. Diskarte din, diskarte din. Ay, miss ko pa. Ako din si Steve. Lia, no? Oo. Nindot nyo lugar diri, miss? Nindot suruyan. Pwede ko pauban mo ugma? Ha? Uy, haya gid nimo bay uy. Mayo gani kay nisugot ra budayon si Lia. Ako pa. Hibaw biya ka. Unsa ka sayod ako mga babae. Ha, mao. Oo. Believe na gid ko nimo bay. Kun makascore na gid kaniya. Oh, what lang? Ako bahala. Ya. Tayo bitaw. May lakaw sa ko ha. Nas Lia. Manghantig pud ko ako, ha? Oh, sige, sige. Ah, good luck. Good luck ninyo. Ah, tara na. Oh. Ato na ta para makauli ta dayon. Oh, sige, tara. Lia, salamat ha. Nalingog ko sa atong suroy. Ako sad, Steve. Sige ha, aris ako. Oh. Uy, hala ni Uwan. Dali, dali. Suod sa dali. Salamat sa pagpawanom na kong ilisan ha, Lia. Way problema, oy. Lia, abi nimo, sa una pa na ako pagkakita nimo, ganahan na kay ko nimo. Lugon lang kay dili ko ka dinhi. Layo ta. Lia. Steve. Lia. Buhay ako, anak! Uy! Tigpasin ako sundan! Uy! Ayaw! Ayaw! Ayaw ka! Dili, dili! Ba't yun ko eh? Among-amungan din mo kung anak, ha? Kap, wa man taon kap. Uy! Kinahanglan manubag ka. Kinahanglan ngayong pakasra akong anak sa gusto mo sa dili. Unsa? Salamat kay nakatambong mo sa kasal ni Steve ug Lia. Ni Ami kay gusto na mong dadong pagbalik si Steve sa Cebu. Usa? Pre, mga bata pa kayo ni sila. O dili pa sila andam sa responsibilidad. Naminyo na magindi sila. Wa na mi mahimo. Ang amo lang makatiwas taon og eskwela ang among anak. Sakto ka, pre. Pero luoy ako anak. Pasig usap ay buhaton ni Steve dito. Sige, sige. Musugot ko, pero uban ninyo ako anak. Oo, sige, sige. Dado na mo si Lia. Ma! Ma, mulakaw sa ko ha? Sige dong, balik dayon ha. Magpaabot ko nimo, Steve, ha? Dungan ba tagkaon, ha? Uli dayon. Paminaw gud ako, Lia. Paminaw gud. Steve, unsa ba nasakitan ko? Wa ko labot ko masakitan ka. Di man ini. Naasawa lang ti ka. Tungod kay gikorner ko ninyo sa imong amahan. Pero ni anata sa Cebu karon. Ug ako, ulitaw ko dinhi. Maong mamabay ko. Bisag kanusang gusto ko mababay. Steve! Luoya ni mo bay, no? Bibilin ka dito sa Bohol. Huwag may mahimo ato eh. O, lagi. Si Lia sad. Wasa mo angal. Nga ipagkasal mi. Ganahan sad. Nakorner gyud ka bay. Mo nag-ingon nga undango na gyud nimo ang imong pagkahimabay pay. Hamak na hinuon ka na. Na, minyo kag di oras. Asam ko muundang. Minyo ko pero sa papel ra. May magpapaybawan ako mga chicks nga minyo ko. Aw, noon sad. Ganong diri mo magtagay sa Pikas Barangay bay? O ara ba kay kumasuhito din eh? Palain sad bay oy. Sige lang tag-inom dito dapit sa eskwelahan eh. Oh, bay. Oh, saka? Siga mo na mata nimo. Di ba? Imo mo ng papa? Ha? Uy, alo. Kabatanon pa nang iyang gigakos eh. Si Papa gyud. Mupaulin ko bay. Animal ka ba? Napakay pingon-ingon nga. Di ni mabuhat ng binuangan si Mama. Unya, lami sa di kay kabugkagsuka ko si imong babae. Steve, wala gini mo tagda ng imong gikaon. Kaon na, uy. Ma, dali ba? Dungan tagkaon. Ay, unya na lang ko na. Pamuabot si Papa nimo. Pabuton ko lang una siya kay magdungan ni. Unya dili maabot si Papa. Dili sa kabukaon. Ha? Unsa bay dili mo abot nak oy? Mura baya kag karon pa nako. Mapirme baya kung paabot ni Papa nimo aron magdungan mig kaon. Kadto to higayon na ma. Pero karon ayaw na lang paabot si Papa. Uy, Steve, ngano ni barog ka, uy? Ma, dali. Dali na, kaon na. Ha? Ayaw na paabot si Papa. Dili na to mobalik. Dong oy, no sa man ka buhi ko oy. Dali na. Sakitan ko. Naon sa aray oy. Naon sa ka man, Steve? Oy, Steve! Ngano ni, ha? Biinas mama ni mo. Nasakitan siya. Kaya ngano pa? Gusto ni mo? Nga ikaw rin mapasakit ni mama? Ha? Unsa? Steve, unsa man ka nang imong gipanulti, ha? Nakurat ka unsa? Ayaw na mo ang buang pa. Pila ka tuig ni mo gitunto si mama? Ha? Ha? Steve, pagtarong niya, ha? Wa ko mahibaw nang gipanulti nimo. Nakita di ka magkakus-kakus ka babae ganina? Di mo limod pagkaga? Ha? Unsa? Nakitaan mi nimo? Oo! Batalo na yung tirada nimo pa? Ingon pa ka? Imo na ako asawa! Unya ma? Wala kay isulti diha? Sudyain si Papa! Nak, wa mamabae si Papa nimo. Wow! Wala ba nga nagyapon niya, ma? Imo tong igsuon nga babae ang akong kagakus-gakos na. Tinuod ka na, Steve. May laing pamilya nga gisuportahan si Papa nimo. Unsa? Ug nisugot na sa gama? Ano misugot naman ka nga mga bit si Papa? Ayaw na pagpagabuang ma! Steve, ako mo ay kabit ni Papa nimo dong. Unsa? Sila ang una na kong pamilya, anak. Ug padayon ko nga nagsuporta sa akong anak. Kasado mi sa inahan atong babae nga akong gigakos. Ngano mo ako may baway? Kadili ko ganahan nga maghuna-huna ka nga kabit ang imong mama. Kay sobra nako kalab si mama nimo. Labi ka na dong. Tinuod ka na dong. Mao nga magsigi kog balik-balik og sulti nimo nga dili magbinuang sa babae. Tungod kay nahibaw kog unsay feeling nga nahimong kabit. Ug hangtod ron ako kining gidada. Pero kada adlaw gipa-feel ni Papa nimo kun unsa ko niya kapinangga og kamahal. Mao nga unta dong, ikaw sa dunta. Karon nga may asawa ka na. Ayaw na ginog pamabahay pa. Masilo ako, ma. Dali na mo. Pangaon na mo. Leah, dali mo plato. Isukatan natin ka. Ha? Wow! Anak gyud dong. Sugod karon isaad ako nga magtinarong ako. Ug Leah, maningkamot ko. Nga dili man ingon nga perpekto ko pagkabana. Pero gusto ko ba may mo deserving nga bana para nimo. Thank you, Steve. Sukad atong hitabua, naningkamot ko nga makabawi ko sa kong asawa. Ug karon nan may anak kakaluha ug malipayon na kayo ang among pamilya. Dinhin lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Steve nga taga Compostela, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nakaluhan, In Your Eyes. Maong kaagi gibata no duha sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamo usab mga higala ug mga suking paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, Hantimanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.